Nagatuwa po sa Diyos na mahal ang nagagahong sa tanan. Magbubuhay sa langit po sa isa. Nagatuwa po sa Kristo yung puso na nakakasok ko. Ipanakon sa lalaki sa Espiritu Santo. Natawag ni Maria sa una. Nag-asal sa Kristo po ni Borso Pilato. Ilansan sa doon sa magaling ko. Ipunta siya sa mga kamatan. Sa katulugan na naman pa. Birhen sa Manawag. Salamat mahal nga Birhen sa Manawag. May anak yun in town mi. Daghang salamat sa tanan. Salamat. Salamat kaayo. Senyor, salamat senyor. Na nakaabot na jud ni in town mi dinhing dapita. Salamat.